Palihog malingkod, mayong buntag sa tanan. Ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa kulang sa pagtuo sa mga apostoles ug sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Wala sila mutuo nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw. Kita usab mga igsoon, nabatay pagduha-duha nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga patay. Amen. Na kung naatay pagtuo mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo gibanhaw gikan sa mga patay, din ang atong pagtuo lig-o na kung kita nagatuo nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw. Di sa atong ibanghilyo nagaingon diri sa San Marcos kapitulo 16 bersikulo 10 ngadto sa 11. Unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala nila tuuhi. Wala sila mutuo mga igsoon sa balita ni Maria Magdalena nga nabanhaw si Ginoong Hesukristo. Dinipod sa atong mga kinabuhi, mga igsoon, naapod tay pagduha-duha, labi na sa atong mga pag-ampo nga ang Ginoo mutubag. Nagduha-duha ta sa atong mga pag-ampo nga tubagon ta sa Ginoo. Kung kita mga igsoon nagduha-duha, ang Ginoo maglisod yun pagtubag kay nagkinahanglan ang Ginoo pagtuo sa tanan natong mga pag-ampo. Mao nang natay mga pag-ampo nga wala tubaga sa Ginoo kay nagduha-duha ta sa atong mga pag-ampo. Sa mga igsoon, kung kinahanglan nga mag-ampo ta, kinahanglan nga atong tuhuan nga atong yuning madawat sa kinasing-kasing gayud kay ang Ginoo mutubag gayud sa atong mga pag-ampo. Diri sa San Marcos 16:12 nagaingon diri, mao gyapon kini mga igsoon nga wala mutuohi ang duha kanila nga nagsugilon. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila nga naglakaw diha padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og ilang gisugilon sa uban apan sila wala tuohi. Sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo, ang mga tinun-an nagduha-duha gayud kay ang ilang paghunahuna kang Ginoong Hesukristo nga hari nga muluwas kanila apan namatay si Ginoong Hesukristo dito sa cross. Busa ang ilang pagkinabuhi murag naluya sila ba nga wa na ilang saligan kay sa tibok nilang kinabuhi nisalig kita ni Ginoong Hesukristo nga siya ang muluwas. Usa na dismaya sila niini nga hitabo. Usa wa sila mutuo. Apan sa katapusan diri sa 16:14 sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an. Samtang nangaon sila, gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo kay wala man sila mituo ngadto sa nakakita kaniya nga nabanhaw. Mga igsoon, gisaway niya ni Ginoong Hesukristo ang mga apostoles ug ang mga tinun-an kay kulang ang ilang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga babanhaw ug nag-ingon siya tungod sa inyong pagkagahi ug ulo. Kay mga igsoon, sa wala pa ilansang si Ginoong Hesukristo, sa nag-uban-uban pa sila sa mga apostoles iyang kauban,
Iyan ang gisultian daan ang mga apostolis nga siya mag-antos o paantuson pag-ayo sa mga punuan sa mga pare o mga Hudiyo o sa ilansang nila sa cross o mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Muning giingon si Ginoong Jesucristo, pagkagahi sa inyong ulo, wala sila mutuo nga si Ginoong Jesucristo mabanhaw. Bisan kapila nila nadungog sa nagsangyaw pa sila ni Ginoong Jesucristo sa wala pa siya ilansang sa cross, giignan na niya daan ang mga apostolis nga siya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Apan tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo, wala sila mutuo nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Sa dihang nagpakita si Ginoong Jesucristo kanila, ay pa sila mituo. Mura sila si Tomas ba nga, mutuo ko kung mahikap na ko ang ginilansangan, inagian sa lansang ni Ginoong Jesucristo. Muna sab kini ang nahitabo sa mga apostolis. Nagduha-duha sila nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Apan sa dihang nagpakita si Ginoong Jesucristo kanila, nalipay nadayon sila kay nabanhaw man si Ginoong Jesucristo. Busa giignan niya sila sa diri sa bersikulo 15, nagaingon diri mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Usa kita usab mga igsoon sugo ni Ginoong Jesucristo isip mga Kristohanon nga atong isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga tao, sa tanang tao sa kalibutan. Kaya nag-ingon siya sa iyang pulong, himuan ninyong akong mga tinun-an ang katawhan sa tibuok kalibutan. Muna yang sugo kanato sa kinahanglan nga kita usab magsangyaw sa atong sa maayong balita ngadto sa atong mga kaigsuunan, labi na katong mga tao nga wala pagayod makaila Ginoo nga nagkinabuhi sila sa ilang kinaugalingon nga pagkinabuhi, sukwahi sa pagkinabuhi nga adunay Ginoo. Sa mga igsoon, isip mga Kristohanon, atong isangyaw ang mayong balita ngadto sa atong isig katao o kinahanglan nga atong tuhuan nga si Ginoong Jesucristo nabanhaw na gayod. Nabanhaw na gayod si Kristo. Amen? Musa, wala tay rason nga magduha-duha ta. Kay nabanhaw naman si Ginoong Jesucristo. Ang tanan niyang giistorya, iyang gisulti sa iyang mga apostolis, natuman na gayod. Ug nibalik na siya karon sa tuo. Ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan didto sa langit. Busa, wala tay rason nga makaingon ta nga, wa man ko tubaga sa Ginoo. Wa man tubaga ang akong mga pagampo, wa man ko ayuha sa Ginoo. Mga igsoon, kung nagtuo ka nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo, then walay duha-duha nga kita maayo sa atong mga sakit kung kita nagatuo kaniya nga siya nabanhaw sa mga patay. Kay nagaingon siya siyang pulog nga pinaagi sa iyang mga labod, kita nangaayo. Busa ato kanang tuuhan. Moray atong puunan mga igsoon, ang pagtuo ra gyud sa mga butang atong gitinguha, sa mga butang atong gipagampo, ang atong puhunan ra gyud ang pagtuo nga ihatag gini sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili gyud kawangon ang atong mga pagampo. Labi na kung kita matinud-anon nga mituo nga si Ginoong Jesucristo na banhaw. Usa angay ko kita nga mabanhaw sa atong pagkinabuhi, isip mga Kristohanon,
dili ta parehas sa mga apostolis kaniadto nga nagduha-duha. Kinahanglan ta nga mutuo gayud nga si Ginoong Jesucristo nabanhaw na gayud. Amen. Nato ebanghelyo palihog manindog.